Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuku, The Promise. Hay, Fernand. Oh, May landog. Ay hapon. kumusta man imong lakaw? Ha? Tuoday, Erning, may reklamo ba ang kauban sa punisa? Huwag mag-abot pa eh. Puta kay punisa, oy. Siyang milaw sa taas. Yawa ko yung patubangan sa iyang kaubang hapon. Oh, mo ba? Pero, bay, ayaw kumpiyansa, ha? Mauna. Ayaw kumpiyansa. Traidor ng mga hapon. Oy. Disap tingalitan ni Fernand, oy. Doon siya hapon nga mapili. Para siguro sa mapinay good. Doon siya gaig o, doon siya humok. Pero, Maugid ng mga langyaw. Hayloon lang dayon og kwarta ang mga tao. Palito ang mga tao. Pero, lahi man si Ma'am Natsumi. Natsumi? Mo na angan atong hapunisa nga imong gidad ni? Koreksyon. Di mo na ako'y nagdaan niya, good. Siya mo ko'y nagdaan ako din eh. Naamaw ka na. Ano ikaw may iyang gidadin eh? Kuan, nagdamon siya papel nga doon ay suwat sa address din eh. Unya, nangita siya sungan. Mga ako siya gida din eh. Nagita siya sa kungan. Oh, ni Fernand. Nya, Fernand ang iyang gilito. Di kumito mo sa'yo. Ikaw yun ang tuyo din ni Fernand. Naunsa maning cellphone ni Mama? Dili man niya tubagon? Natsumi. Oh, uy, Ichiro, ikaw di ay na. Anata ga nani ka o shitai desu ka? Yubay, niyugaon po party. Okay. Watashi wa modote nanajin ne naru desu. Okay, mag-wait ko nimo 7 p.m. Ay, sama ni uy. Di magin makontak si Mama. Bakero! Hiroshi, I'm sorry. Dili na mausab. Di na kumulakaw nga di ka mahibaw. Watashi wa anata no oto desu. Anata wa watashi o no kositeru bai. Watashi wa anata o kurosusuru. Yakosuko, watashi wa anata o nokosuko to wa arimasen. Bakero! Mayong tagmulakaw na lang si Hiroshi. Aron matawgan na nako si Natsumi. Ang akong cellphone, kuhaon ako sa akong kitaguan. Usa man kayo nahitabo sa cellphone ni Mama. Ganun naman siya makatupag. Si Mama na unta ni. Si Mama na gyud. Hello, Ma? Hello, Natsumi. Kumusta? Ma, ganun nga man dayon ka magkatupag. Usa may nahitabo nimo. Gikulatan na sab ka ni Papa? Ha, Ma? Kuan, wa ko kulatahan ni Papa nimo, Natsumi. Kuan, may gilakaw lang ko ug nabili na ang akong cellphone. Mao ba? Unya, okay nang imong lakaw? Nananghit ka ni Papa? Okay ra siya. Unsa naman? Kumusta naman ang imong lakaw? Nanawag si Ichiro nako. Nahibaw siyang milakaw ka. Nagkasulti na mi si Ichiro, Ma. O wala man sab siya magduda sa ako lakaw. O, Ma, dito na ko sa bahay nga imong giingon. Ang bahay atong Fernand. Unsa? Unya, nakita mo ba siya, Natsumi? Nagkasulti ba mo? Nahatag ba ni mo niya nga akong suwat? Wa, Ma. Unsa? Wa ni mo mahatag ang akong suwat? Pero nga naman, dito naman ka sa ila. Nakuyapan man ko, Ma. Maungwa na ko mahatag na itong Fernand ang imong suwat. Ha?
Ngadong nakuyapan ka man. Wa ka ba di ay mukaon? Napas mo ka sa inyong biyahe? Wa, ma. Sa pag-abot nako sa karaang bahay, kang aang pultahan. Unya, kay wa may mitubag sa akong papangayo katahuran. Misud na lang ko. Ug may misugat sa akong mata ang naglupad nga kahoy. Ug dirigid iko sa akong agtang. Mauto na wag tangkos kalibutan. Unsa? Ma, isog kaayo katong Fernan. Dili siya maduol, ma. Ma, kinsa maning tawana? Nganong may suwat man kaalang niya? Ayaw na lang pangutana, anak. Isaad na ako nga dili na nimo ablihan ang akong suwat alang kang Fernan. Hay, ma. Iya ko suko. Salamat. Pero, mubalik ko dito niya, ma. Unsa? Uy, ayaw na lang, Natsumi. Basin maunsa ka pa sa imong pagbalik. Nakasa na siya nako, ma. Busa, dili na kini mo usab. Mahadlok na ni nga ikiha. Pero anak, Salig na ako, ma. Dili ko mobalik diha sa Japan kung dili na ako matuman ang imong sugo nako. Kinahanglang magkaatubangay mini anang Fernan. Tiyo, yan ay mong panihapon. Ibutang lang na diya. Tiyo, kinahanglan mo kaon ka. Masakit ka anak kung dili ka mo kaon og tarong. Mauna na andugay na akong gipangandoy. Nga mamatay. Gikapoy na ko nining kinabuhi, Rolando. Pait ning usata kabuta. Pait. Ay baho ko anak tiyo. O di ka babaso na. O sige, biyain ako din eh. Gusto kong mag-inusara. Sige tiyo, matuman. Pero nara ko sa gawas tiyo ha. Sa pital ako kung doon na kayo sugo na ko. Usara kabutang nga akong itugon nimo. Unsa man na tiyo? Ayaw yun paduulan ako katong babae kadinhi kanina. Ha? Di ba ka gustong may baho kung kinsa siya tiyo? O ganong nakaila siya nimo? Wa ko'y interes nga makikigala og mga dugong langyaw. Nagdaan lang sila og di malas akong kinabuhi. Sige tiyo, matuman ang imong gusto. Dili ba kaduol nimo katong bayana? Ashto susubit ti ekemas. Sam kay ilang survey hunog ma. Hay, boring na kayo din sa sud. Magpahangin mo sa gawasalon. Ichiro, magpahangin lang ko sa loan. Okay, sa kini ko. Arigato. Kung ako na lang usa ugma, mulakaw na sad ko. Balikan gyud nako katong Fernan. Gusto, manawag ko niyang daan. Haya-haya gid si ibabaw ay. Di gyud ta alimutan. Nganong niya naman sab ka? Layas ng pagtubaga eh. Best friend yung tagod. Natural lang kung layan ko, ikagay mo santop sa kunahon na. Di mo ko katugon ko. Oy, sa naman siya nakahasol ni mo. Mapilasab ko anak. Dili, uy. Talala ko ba? Ikaw mo kayo nagkaalsa ni Ma'am Natsumi ganihan, no? Asan? Wa manibawat ang iyong balibo? Yabag ka? Ano man limbawat man? Humbutong kayo tugod. Nya, murag bibi ang panit. Nya, murag kag naghakop og mamun nga mahalon. Hilom di ay. Sada. Ikaw na bangis ni kay ka. Kanara mo nasuod sa imong utok eh. Wag gilain na. Kanara gyud. Syaro. Wa juga bisa gamay lang nga pagdanasa diha bay sa ilawom sa imong dughan sa diyang nakop nimo siya. So, na cellphone mo tubaga na. Op. Unya tiyo istorya ha. Negosyo na ta. Hello. Kumbawa. Jesus. Uy, naunsa ka? Naunsa ka? Ang gumatingali ko edi pa eh. Si
Mama Punisa ni, nanawag na sa ako. Agoy! Ay, Sabag. akong yung kay babana ini niya. Kon bawa? Busy ka, ugma? Dili. Nga naman ta, ma'am? Magpagkuha unta ko nimo. Unsa? Magpakuha ka? Magpaabot ko nimo, alas 8. Tawag lang ko na anak ka sa parking lot, okay? Pia sa mi. Oy. Uy, ma'am. Nganong ako magidog imong ganahan makuha nimo, uy. Ha? Ganahan ka sa kuti sa kunaong? Uy, ma'am. Ayaw tao kong tintala, ma'am. Uy, kayo, humok na patag kay kong ilong, ma'am. Please lang, ma'am. Naong baya. Taong kong ibutang. Oy, butang na na, oy. Butang na na. Ha? Nilad, pamilog ka. Manakit lang na yung duga na ng way klaro. Bitaw. Uy, Asumi, mama Hapunisa. Oy, bay. Saan naman si tuyuan na niya? Si tuyuan na ni mo? Ano nawagon to? Juan, magpakuha lagi siya. Asa masab mo? Hala. Murag anhin na sab sa inyo. Bayring, ayaw gid dad adi ni katumhapon nga dako, ha? Ayaw gid. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!